and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon sa sumpay ni naghinapustang sugilanon, mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Nakabiya na si Larry. Nagtuo siya, gadili ko na ipadayon pang akong plano alang kang Lili o giyayatar sila. Ha? Pues, nasayop siya. Tukod kay tili ko buhodog, hangtod ka masayran kong patay na silang duha. Ha? Tawagad ko karon dayon si Henry. O kubustahon ko sa kong gipabuhat niya. Hello, madam? Kumusta lang akong gipabuhat nimo? Nasundan mo ba sila? Oh, madam. Di ako karon nagsunod sa gisakyan ng taxi nila ni Lily. Good. Apadwa ka pa'y daotag buhaton karon ha? Magpaabot ka sa kong go signal kung kanus amo ka na mahimong buhaton. Nagkasabot ka ba? Yes, madam. Ayaw ka bala ka. Mudiritso sa imong account ang akong ibayad nimo. Og timan kinahang lang limpyo unya ang pagkahimo. Nakasabot? Way problema, madam. Oh, madam? Di mo sila paingon sa pantalan? Pantalan? Bubalik tigali sila sa isla nga ilang gitakuan sa una. Mas maayo hinuon. Sayo na lang unya kaayo silang tultulon, Henry. Unsa mo na, madam? Sundan ko ba gihapon sila, madam? Silang pagsakay? Di na kinahaglan. Nasayod na ko kung asa sila paingon. Manawag na lang unya ko nimo pag-usap. Dili mo bakalig kawas gikan ako, Lili, ug tar sila. Ha! Gokdon ko kamo bisan asa pa kamo paingon. Oh. Tita, Oh. ako kini. Si Hennessy. Oh, niya na si Hennessy. Oh. Oh. Hennessy! Oh, come in. Come in. Oh, maayo kay di ka na. Giandam ko dayon ang tanan kong gikinahanglan human manawag si Larry. Dili ko tugutang malayo siya gikan ako, tita. Kudaasa man mo, adto usab ko. Good. Si Larry. Nananghid ka to siya gabay lakton makadiyot. Tigalig isettle niya ang tanan niyang mabiyaan din siyang opisina. Come, ato kita magsulti sa couch. Hello, boy! Oh, siya ba niyo mo? Mauwaw ka? Bisakilakon ko. Ikaw ba'y mag-goal? Nag-goal mo gani ka. Huwag mo na kumilak. Ikaw mo na. Ako mo ni. Butalay natin kung saan pagpagawa sa itong emosyon. Takilid. Takilid. Ato bang dito sa pikay? Ingnon nga, di ka kaila. Yan amang ko sa tunga lingkod. Ikaw bang naada sa may bitana? Unya, takilid ako. Na may lang tao sa kong pikas kilid. Di ba may kaila ini niya? Lain kayo. Sige nang tabihin mo eh. Problema na niyo mo. Basta ito magpikas. Sige, good. Kalooy sa mo dong namatian kag-asawa dong. Ale, ibutang ka ng imong o sa akong abaga.
Walkoy daw kay dalaga pa man ko. Ala. Gibira mo ganito kung ayaw lang. Di mo kumusandig. Diha lang gud ng imong ogon. Di lagi ko samantao nagubaan sila dahay. Okay na laki ko. Ayaw nagpangon ba? Ayaw kaikog. Daga pa lagi ko. Ay, wakoy labot ay. Daga pa kag manangay, wakoy labot. Daga kag musadya. Basta di lagi ko musanding ni mga bagyaw eh. Lumambukos mo na ka. Bangon ron. Kay barangon ta ka. Ibot na rabag kong buhok ni mga wag ka makabantay. Uban na ka na ko, inig ka naot na ko, ha? Ingko! Okay na, Bintot. Sige, magkapanguhit ka nga. Mayo naman yung pagkasandag. Diha, nabaga na yung tupad. Puyo na diha, tumutuo ko. Damang ko. Hilom na. Ayaw na paghilak. Uban na ko. Magmalipayon na umiyak ka. Damang mo! Naokoy mo! Katapusang higayon. Makikita o makigsulti ko ni Lili. Tungod og alang sa mga anak. Gusto kong masayod siya nga bisan pa man kung malayo na niya ko niya. Padayon nga musuporta ko nila sa mga anak. Oh God. I need to do this. Alang sa maabot na mga anak. Lakang pultahan. Ang yabi. Niyas kong bulsa. Mingaw ang tibukbay. Lili! Lula Taling! Bintot! Iko Pedro! Lili! Way bisan usan nila nga mitubag. At doon ko silili sa mong lawak. Oh, wa na ang niyang mga sini natin eh. No, bibiya siya nga wa magpaibaw. No, dili may mong mubiya siya. Kinalang nga masayod ko kung hain siya. Si Gina, at doon ko si Gina. Mularga na kining barko ang atong gisakyan. Lili, apo ko. Kalimtan ko na siya, Lola. Kinahanglan ko na siyang kalimtan. Si Lili. Hi, si Lili. Ay, pastilan ni mo, Jason, oy! Mulupad mo sa espiritu ko ni mo, oy! Aw, Jason naman, lari awon sa ba? Tubag ako! Hi, si Lili! Ay, sakit na! Alam mo, buwan na akong buktan nga imong gikuptan o guhugot! Uwi, si Chicharon. Ano ka gusto mo? Okay, Chicharon, okay ra, ha? Kalma lang, ha? Sige na, gawas lang una kay magsulti una, mi. Oh, sigurado ka? Yes, lagi, sige na, Chicharon. Kalma lang. Oo na, magkinahanglan ka na ko, sa pita lang ko. Dihara ko sa gawas sa pultahan. Ug, buhay na nabukton sa akong pinaga. Kung di ka gustong maunong kag ihap sa imong edad. Ay, salamat. Salamat, ibuyan ako ni mo. Tell me. Hain sila si Lili. Huwag ko masayod kung hain sila. What? Yato na magsayo sila si Inko Pedro og Manoy na ko babintot dito sa terminal. Ganina, kay mamalik na sila sa isla. Namalik sa isla si Lili? Dili, sila ra si Manoy ug si Inko. Ug way labot si Lili ug si Taling. Gikan dito sa terminal, lagiyahay na lang isa kayong taxi. Wala ko masayod kung naasa sila paingon. Ang ako na nahibaw
dinhi. As in, layo jud ko no. What? No. Yes, mao na iyahang sulti. Magpalayo na siya ining dapita. Asa, Gina? Asa ko sa mahimong pangitaon? Ay, wala gitawang ko, may bao. Kaya wa sila musulti kung asa sila paingon. Basta kay dili na ko na sila bubalik sa isla. Mga to silang dapit, din why nakaila ko nun nila. No. Ay, ano guno? Dili gyud ka mo ang magkadayon. Nga unta, dili man ta mo Pangitaon ko siya. Hoy, Jisan, asa mo sila pangitaon, ay! Wa ko masayod. No. But I will find her. No. Alawa si masayod niya ang pangitaon. Hoy, sa kadaghan ba og babang silang gugma, oy. Una, nalimot siyang lili. Kay, kuan, kanang naulian na sa iyang pagka-amnesia. Ikaduha, ang unang uyab ni Jason katuginganlan og Hennessy, og unya, nasayra na po nila ngang inahan ni Jason mao'y nagpapatay sa ginikanan ni Lily. Unya, ang labing sakit. Ang pagtuo nga magsuon sila. Unya, dili tinuod. Ay, kafaed, gugma ha! Shit. Dili may mo palayo ka nga dili ko masayod kung asa ka paingon, Lili. Dili may mo. Tawagan ko siya. The number you have dialed is either unattended. Shit! No. Lili, lilihain ka. Lili! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!